imong katabang may pagkaigat man kuning bayhana ug tungod kay igat lagi na mabdus ug ang nakapamabdus ang amo ra sang katabang lalaki ug driver namo. Ug kun nganong na problema man ko ini, ingon man gud ini ang mga paghitabo. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling luluha pa. Ma'am, Kung Gara. ikaw... Ay, Parang imong ano, gipako daw ang kape, ma'am. Ah, dahil na ibutang sinda. Yun noon sa man, nagbatan na si Sir Nimo Tablo? Wa pa man tingali, ma'am. Wa pa man ko kabantay nga migawas yang kwarto. Ah, og mogawas, unya mangita na ako, inilang palihog nga ni ara ko nga rin sa may swimming pool, ha? Okay, ma'am. Pangumpra unya karon sinda, ha? Kay gamay na lang ang sud sa atong ref. Oh, ma'am. Sige, salamat. Uy, pauban na las Pedro. Siya mo ipadrive sa sakyanan. Okay, ma'am. Ako, di ba kumula ka ron? Kamo na lang pagkuyog, ha? Oh, ma'am. Day, masam ka? Gisugo kong ma'am Tara. Magpangumpra sa groceries. Ikaw lang ko na ipa-drive ay. Kung mumano sa kong trabaho? Ma'am na. Isa ang hinay ka man kaayo. Kaming sige ka magduwa ng imong cellphone. Bida, sabay. Ang dunggan nga mga sir. Patay yun na ba? Bida. Uban nila ko karon. Kay karon ko mangumpra, karon ko pangumprahon. Ug ipadaan nila ang sakanan. Ug ikaw lang ko na ipa-drive kay si Tagok. May uli pa sa ila sa probinsya. Sige, kadiyot. Mag-ilis ako. Karoon na malakaw? Karon gani, nagkuha lang gani ko sa lista asa para ikumpra ni ma'am na ako kala. Sige, mag-ilis ako. Damo na ko daan ng sakanan. Day, dawatan ha, kining nagpumasik kong gugma. Sa imong kasing karol, sa kadugay ginimutan na. Salig ayaw laong, ikaw ako yung pangasaon. Ingugmang way prino. Uting-utana ng binteryo. Pakaslan ko, ikaw. Busog ibabaw. Ay, Pedro. Ikaw ay, sir. Good morning, sir. Good morning. Asa ka man, ha? May lakaw ka ba karon? Ay, kuhan, sir. Isugo mo ko si Karaba. Si Ma'am Karaba, isugo. Sinda, kay pabungumprahon lagi karon pa. Kruserohon. Ipatol ko na ako sa sakyan na taon. Kanang, wasad ko ilakaw. Wa mo ilakaw, sir? Wa ko ilakaw ron. Nga naman. Oh, wa man sad ko hinulakaw. Hala, sige. Sige, sir. Salamat kay sir. Oh, tanadro! Ay, hala. Si Tablo, naaray ka, sir? Mapay pagmata na ako. Asa man di ay si Kara? Tuwa pa sa may swimming pool, sir, nangapito. Mao ba? Hala, sige. Mga sa amin, sir, ha? Kaya gisugo pa ni Ma'am Kara. Hala, sige, Sinda. Pedro, ang pingin na si Sinda, ha? Okay. Asa na ni Sir, isugo ni Buyot, sir. Hindi lang sa Buyot, sa biglang liko lang, sir. Bitaw sa Wedro. Di ba buslot ang kilidi mo? Ah. Dali na, uy! Kaya na sa kuya kang buhaton. Ari na, mi, sir, ha? Sige, padayon ka mo. Sir, ready mo, sir? Ay, paris yan na ba kayong duro? Kuya, dili sa bibig. Purumasan ang lawas. Nagkulang bagtak. Pero gwapa sa si Sinda. Yan, gwapo sa si Pedro. Aw, madugay. Magka-smoke ko naman yun din duruhan. Darling. Uy, darling, nagmata na di ay ka? Oh, Ang man ko tawan na kagabi? ayaw na ako na. Ako na lang, darling, uy. Wala ba si Sinda? Ako to gisugo pagpangumpra. Oh, bitaw na iba ko. Oh, sige lang. Ako na lang. Diha ka lang una. Darling. Magpa-check up ka tag doktor. Magpa-check up tag usab para maklaro nato kung unsa gyud diferensya nato kung nganong hangtod karon. Wa pa kita kahimog usa. Basig tungod lang tingali ni sa sobra na itong trabaho. Stress kayo ta. Mao bitaw nga magpagam tag doktor, darling. Darling, kung unsay ihatag sa Ginoo nato, awato na lang dawaton. Og dili gid ta niya tagaan og liwat, aw watay mahimo. Ganong pugsunod yun nato. Mutuman na lang ta kung unsay iyang kabubuton. Pero ako ginang pangayoon niya, darling. Mag-ampo ko nga unta ihatag nato nga tong kalipay nga makabato na tag-anak, darling. Wa gid may makaanak si Tablo. Mao nga nakuyawan ako nga tingalig usa na mo, do na diferensya.
Pero nisamot pagid ang akong kulba sa dihang nakadungog kong istorya nga kining akong bana, naani siya napaangkan sa una, sa ulitaw pa siya. Doon na siya napapaplusan. Mao nga, ako gid siyang gibitik. Darling, kung pananglit ba ito nagiusa na ito nga doon ay problema sa panglawas, hinungdan nga di ko'y makaanak. Makadawat ka, darling? Oh, ako, makadawat. Ikaw, makadawat ka? Ambot uy, kung saan ka na ako pagdawat, kung ako mo ay na-diferensya. Darling, ayaw na lang naguna-una. Kung ihatag na sa Ginoo na to, iyang yun ang ihatag. Muhuwat na ta kung unsa iyang kabubuton. May untatog na apak ko'y anak ka ni Alto. O di ba ikaw, na kay anak ka ni Alto, nga pwede rin ito makuha, di ba? Unsay ngan? May untatog sa akong pagkadaga na ako'y anak bisag matawag kong disklasyada. Kay, abi ni mo darling, lahi cute ko na ay anak. Oo, tinuod ka na. Ikaw darling, wa kay uyab ka ni Alto nga imong napamabdusan? Di masa kumutuo nga wa kay uyab ka ni Alto sa dili pa kita. Sharo, wa gyud na sipiat adto. Naibaw kukukod nga may pagkabutakal pud ka kani adto. Darling, sad ka. Ay nalagauwaw, nahibaw na ko nimo. Nahibaw ko nimo kani adto. Pero sa dihang nakita na ko ang imong kabuutan o kasinsero. Salamat, darling. Unya, darling, panalitan na ako'y uyab ka niya to. Nya, wa ako kibaw nga may mabdos ba dahil siya o nakaanak ba yun? O sa man okay ra nimo? Okay ra, ganun dili man. Gawas pa sad wa ako'y labot sa inyong love affair. Pero og tinuod man gani nga may anak na kakani adto niya imo lang gipasagdan aw kana di gyud ko mo believe nimo ana. Kay ang tinuod nga laki dili ka mao mutalikod sa iyang responsibilidad pina sa iyang anak mismo. Darling, kuan. Kung ako'y dunay anak no, bisag dili ko siya makuha pero ang akong pagsuporta niya di gyud ako ihikaw. Kay nagdako sa bata mangita man na siyang amahan. Nya mangutana kung nganong wa gyud magpakita niya iyang amahan. Kinsa man ang saha? Darling, Mas dako ang bilib o respeto sa lalaki kun dili siya ka maong mo pasagad sa iyang anak, darling. Ako lang niya bitaw tong pangitaon, darling. Ay, na ako'y uyab sa una, pero sa dihang may nahitabo na mo, murag may mabdos siya. Buto ko yung baka tong gipakuha kay human ni Adto. Huwag naman siya mapakita na ako. Pero karong bago, ako sang research sa Facebook, nakita ko siya ug may kauban siya bata. Nagduda ko nga, ako ba o dili ba kato ako kasi tanaw na ko, darling. Liwat ng kayo na ako. Darling. Darling, may TV ka manggudi ha. Ingo ka kayo okay rin mo kung may anak ko sa gawas. Okay raman na. Oo na niya nga nung bihilak man ka. Naguulang ko. Nagkaulsa-ulsa nga may anak ko pala yung babae, mao ba? Hindi. Di na mo akong gikagulan. Sa unsa man di ay. Ang atong sitwasyon. Ha? Nabalakal ako og naguol kay ako namang naklaro. Ha? Klaro unsa? Nga ako gyud ang dunay problema. Ha? Klaro og tataw na kaayo, darling, nga ako mo ay naay diferensya. Darling. Akalaan sa akong ginawaan, uy. Kaya kabuhi man tingali ko. Pero, hala, Ginoo ko. Dili ba kataon ko? Hala, wa na. Hala, mapatid ko ani nilang nanay tatay. Ay, asa naman is Pedro? Ni ulit naman sa tingalis ilang awa mananghi. Uy, kinsa man ron? Mura magnaasluyo. Oh, Sinda? Ma'am? Ikaw to nagsigdigwa? Ha? Naman sa ka, naglain mo kabuhi. Dali, tayo tambal ako dito. Dali ka rin. Naman
unsa man day kag ikabuhi man ka? Unsa may nakaon nimo? Nagkataon man ko kung saging nga way punuan. Ha? Okay ra ko, ma'am. Uy, saan? Nakalitan tingali ng akong tiyan. Nagkataon ko kung saging nga nagigda. Mao na diha. Sige, hingusan ning tambal nga akong gibutang nimo para mawa ng kabuhi nimo. Unsa man nakapangahaw na ka? Wa pa. Mao na diha. Kaon sa dito. Wa milami ikaon, ma'am. Unsa? Sige, ma'am. Mabalik ko sa akong kwarter, ma'am, ha? Sige, pahuway lang sana. Asa na is Pedro? Ambot. Asa to siya, ma'am? Ako kay Bao? Sige, pahuway lang sa dito. Sige, ma'am. Alis ako. Ay lang sa pagtrabaho ha, ipahuway sana. Hala! Uy, ginoo ko! Sinda! Darling, kumusta naman si Sinda? Okay ra. Naunsa man doon siya? O sa may finding sa doktor niya, ha? Mabdus, tulo ka buwan. Unsa nga? Sinda, o bisag iunsa na ko pagpangutana kinsay aman sa iyang gisabak, di gid mosulti. Muhilak lang. Unya, Nagduda ko, darling. Si Pedro ang amahan sa iyang gisabak. unsa? Kay sukad atong usang adlaw, wa na matungan siyang trabaho si Pedro. Wa na mo balik. Ug duda ko nga mao kinahinungdan nga rason kung nganong wa na mo pakita pa si Pedro. Pero mosulti si Sinda nga si Pedro day ang amahan sa iyang gisabak, darling. At di man may still pangutaan na pa. Klaro na kaayo. Sa pagsibat ni Pedro dinis ato, klaro na kaayo nga guilty siya. O dili siya gusto nga mga mahan sa gisabak ni Sinda. Hinungdan nga misibat siya. Mao ba? Kaluoy tao ni Sinda. Naunsa man si Pedro. Talawang dako. Kita'y noon nang hita o gusto kayog makabaton og anak, wa gyud ta tugahe. Kinihinuong tao nga wa gyud plano nga ingon ani pastilan. Pero, darling, wa man ko makabantay nga nagkarelasyon sila si Sinda ug Pedro. Natural. Di gyud na sila magpaila. Kay hadlok mapapahawaon silang trabaho. Maluoy jud kong Sinda ay. Sa man kining ato na lang siya papulion sa ila. Ayaw, Ha? Usi, dili ko gustong pasagda na to si Sinda. Gusto na ko siyang tabangan. pero maglisod na siya. Kay doon naman na siya ay anak. Usaw naman niya pag-atiman sa iyang trabaho o ang pag-atiman sa iyang anak. Gusto kong ako'y maatiman sa bata. Usingan? Ano kong taon? Maghimo tag-ato, uy. Nya, basta di ta kahimo, maghimo ta. Basta, lisod kayo na nga matiman tagbata nga dili atong anak. Dili man gud lisod. Basta paggaon lang nimo ang bata, darling. Oo, darling. Naluoy ko ni Sinda, mao nga ako gid siya giatiman o gitabangan. Ug tungod tingali sa akong gipakitang kaayo niya, gisulti na siya nakos tinuod nga nakapasyak gyud nako ang iyang gisulti. Unsay buti mong ipasabot? Ang musulti na lang kanino sa tinuod, mama. Ang tinuod, dili si Pedro ang tinuod nga amahan ng akong kasabak. Ha? Ingon kay si Pedro. Mao nga nilaya siya kay dili siya manubag sa iyang kaakuan diha nimo. Dili na magtinuod, ma'am. Ang tinuod, si Sir Tablo mo'y tinuod nga amahan ng akong kasabak. Ay, nindot ka. Si Tablo? Oo, ma'am. Si Sir Tablo. May miso siya kong kwarto. Iya kong gikamang. Nagbunga ang iyang gibuhat ako. Iyang gipalaya si Pedro aron sa ingon. Siya ang mapasanginlan nga mo'y amahan ng akong gisabat. Gipalaya siya ni Sir Tablo. Ginagaan na kong katidad aron dili mo balik. Nimal ka, Tablo. Hayop ka. Kasalo ako, ma'am. Gusto lang na akong magawas ang kamatuuran aron sa ingon. Manubag ang maysa. Ug magmalinaw na ang tao nga iyang gipasanginlan nga. Nga wa kita risa. Pasalo ako, ma'am. Mauli na lang tingali ko sa amo. Ayaw pagbiya din. Dili ka lang. Ayaw pagbiya. Ma'am.
Mao ni akong problema ron. Wa pa na ko sultihis tablong ang akong bana sa kamatuoran nga akong nasayran. Kay naglibog ko kung unsaon ako siya sa pagsudya. Palihog tabangi ko ninyo, bi. Tambagi ko, bi. Kung si angin akong buhaton. Buwag ka na ko akong bana nga hudas o salbahe sa pagkatao. Unsa man o kamo ang kasultihon. Tara.